lang hilin eh. Hi, good morning. Magandang buntag sa tanan. Salamat Lord. Salamat. Salamat nga nakamata pa ko oras paglirat paghang mata bitaw. Good morning sa tanan. Gas man mo dapit. Daghang salamat Ginoo. Sa gasa sa kinabuhi matag adlaw. Salamat Lord. Update day ko sa among lakaw gahapon. New Pau. Dito sa munisipyo. Grabe, taga munisipyo. Pila ka pabalik-balik si Upaw. January pa sugod pabalik-balik sa ijahang kuan PhilHealth sa ijang NDR jadi ay kay na naman day ijahang kuan mali lang man tungod sa katawo kay wa dali forward sa lain nga kuan namang gihapon last pabalik kami sa anig ka kuan ka Wibis sa hapon. Salamat gihapon. Salamat sa Ginoo kay araw ra man hanggaw abin hanggaw sa makabal sa PhilHealth kay na. Salamat Ginoo di ay karian gyapon sa Ginoo. Salamat sa tanang mga nagampo mama. Kuan pizza kuan na baron. Pizza size. Set out day po ni Rosemary diha sa kuan. Ingon siya suko ko nughang bana. Kay nakawan ko ko. Okay ra man gud to na ra likod sa ahang kuan. Ang maninay likod ra pas ka Upaw. Sa mo kabalaka kay diri ko maglakaw. Kamang na raman ko. Kinakuno ko palakon magkamang na raman ko ang gawas. Kitawa naman ning mga kuan. O kuan di ay ako'y bagong lili ay bagong lili sa akang pajag. Shoutout dia sa Davao. Pilar Enriquez di ay Pilar Enriquez dia sa Davao. Kumusta man kadiya madam? Saan may balita dia sa Davao? Ilan ni dun sa Ayop. Morning ma'am. Good morning. Sidan ko panudlay kay mo gawas koron. Gawas kay ngita ko kuan. Ngita day ko bulanghoy. Ni Bilma Makabalo, kamusta? Ni Jit Mendoza, kamusta pod? Kamusta mong tanan nila ni Pilisa Taghap. Good morning dong tanan. Udah sa pinaka Rajuan sa tibok sa kalibutan ni Ma'am Cherry Ulrich. Good morning. Sayop lagi dali good morning sa ila. Kahapon na sila. Kaya baliktad man kayo na Mr. Us. Kumusta? Ano pa ko nagsamok-samok? Na po'y nagzaraw-zaraw. Bakong naugsigbin. Bakong naugsigbin. Maangay ko no naugsigbin. Bahala mo. Nagwakwak. Ni Ma'am Almalim. Kamusta man Ma'am? Good morning. Talagay, hapit na. Patulingan nga. Dining comment gapon sa video nga. Nag-booking Miss Upaw. Us-us na kumuag. Tijani Upaw. Oo, us-us na dyan kay kuan man. Mga naman rin ang kabuanan. Sa binisaya pas. Binulanon pa. Kuan, mga na isang paabot. Wala ginangita-ngita kung malina kay kalinaan ko ang uguan. Kapat ko pa'y naghapon kamanjan rao. Tawas. Kawan kailag mga tao di sa Manila agang pangita to pili. Minta. Dengan salamat
yung tanan sa katong kanunay nagsubaybay na mo nakauni sa mga pag-ampo nga maokira guros. Salamat nindo ginora pa magbahas nindo sa mga kaadyo para namo basta kung sino nga manormal ra anta pa lagi ang pagpanganak ay malagi ng tiguang ng kuana mga naka kay nga nako pao 30 kapin nga po naman ko nanak ko yapo nga anak kong idaran niya si Jamay na wahi hinoon kaya katong laki hinoon di ay kasunod ni dyan 16 nga anak panganay katapag sa silin manghod man to si Jaman na may upaw may kumagwangan sa pinawahi mo lagi ni nga liron nga high risk na ilahag kuan ijang pagpanganak ang mga niningan ang mga gagaw side sa ang tatay ningan nga maduling kung sukaw kay makaanak pa abilag din makaanak kay maligig tiguang na taw-taw po doon nagkakita og kaparis yung ampo naman ligong sininoo kay magandang pagpanganak kay high risk na yun po Gawin na ba? No. 7. Nakaon yan. Daghang salamat din nindo sa katong kanunay nga nagkasubaybay labi na ni Mers ang family mo din diha mabulis din sa kanunay mo din number 1 sahay si Ma'am Siri Ulrich iligra na sila open sa ang pagaguli-li na sila Ma'am Mining Ayop daghang salamat katong niingin nga pagsutot bagos taga Davao katong kuan Pilar Enriquez bago na siya sa kadapit sa Davao ma'am kamusta man ka taga-asad siya taga Davao baka nabagay kaliwat sa Bohol Bohol dan salamat yung tanan sa kanunay nito laging paglili sa ang kuan mapadong day ko gawas karon kay kuan ngita ko bulanghoy kay magluto ko kuan kasabakik kay kakita ko gatas dalis ko ang upaw kasabakik kay naman ni gatasan mo na sa saragod kalir sa kuan sa kalir sa rice cooker luto may kasabakik kakita ko bulanghoy ros gawas rasa ko mangitag bulanghoy ron kay gahapon di ay gikan munisipyo ko ka video kapalit big mais to 50 kilo among gitilaog miski mag-vlog ako gabi mag-video ko ako ka video kay malito yan karambola may karambolas silingan kasi kadugtugtog tapos kaman pa nung karambola na mga bansi mga ko ka video gabi liwaras ka ano lagi na karong galing kasi sa dupa man pa mga tog pa mamata bali niyo kung matog hindi ay nga exercise kung papalakaw-lakawon lakaw naman na taas na ganang gilakwan kay gilibutan sa gawas hapon o buntag ng glakaw huwag ba na yung nagsigikuan ladoon gilibutan gapon katong siguro ng comment nga waka nakita sa video sa kalagdazo ka magilakwan gapon mo tayo mga lakwanan lipot man mislikod yung balhin migagi dres likod nga gianan kay na taas-taas nga init
Kay kung para las pikas dapit sa bungad, dahan to kadung aliwar sa tuloy ka atong mga kuan bata. Buagi daghang giduwa. Bisan tag lusot ato agian diri sa tulangan sa pikas. Sabi ko sa bata dari katuningan. Nainingan nga pabrika kuno bata dari bawo muro pag nas bukid nga daghan lagi mga bata. Taningan kong upaw nga dahil lagi daris kaupaw gipuyan kumpara to sa Cavite ing sangang to sa Cavite kay sa BBC mo waduk kitag mga batas Cavite na mga bata na rasud so di man ingon nas kalsada ng iduwa pila ko kasi man nang balik-balik sa Cavite hadang panida naglugar dito sa Daari lahi gid sa Daari kay mga bata ari upan mag-ias mga kanal magduwa-duwa. Itong mga alaga-alagang mando nga ikang mando kuy-kuy og lugaw og tubig sa kanal kanang say malabdan dadto o dito kuan wa dahil mga po dito lugar kasi dari grabe yung dari mo naman na squatter na magulindaan siguro o squatter dyan matod pag mamsiri ulrik pabrika kong bata dari saka ito pangingin nga pwede ra kuno ko magtanong pwede ra kuno ko magsuman pwede ra kuno ko maglutong kakanin pero ang oksebaran lahi di mahalin ang luto dari hindi mahalin kay lahi mga kadari mga tao nga lang mapalit ka na ramang alog-alog alog kuno ka na sampung basay na upaw matong pag-upaw na inong dito ko say ng sampung upaw durog kuno nga durog nga murabag bihin bubuan ng ininit murabag pansit murabag kanay kanton nga dagmok-dagmok pag sa kakap nga lang nga disposable may baligja dari hanggi panidaan ko o dito sa Cavite lagi kayo lagi nga na dari naman ko nakabantay nga na sampung sa pang sa kanang alog ang sampung kay napoy flavor nga ang madengan dari kay bulalo may chicken may beef diyan may maghimo ko nga na tagdis ang suman kisa may mamalit hindi mamalit dari kaya ang mga pagkaon sa Bisaya o mga daris taga Manila katupang niingan nga pwede ra kuno ko magguwad pwede ra kuno ko magtanom kasi food dako lagi hawan dito sa mga giagianan pero ang hawan ni kay di man po natin tuwad sa di po ta bisa siguro kanang lakas ta sa pandani kanang labaw mo siguro ng pagsabot ba kay dito sa mga giagiaso pa na mga balanghogan na nangiguwad kaya naman hiningan nga magguwad ko ng kapil na magtanom lahi man kay madabag atos ato nga pwede rin tayo magtanom walang hitag mga kadutas at mga kaadyo mga isang juta dari lahi manggod dako laging hawan kung nakakita kita mong sawan nga halos puro basura Kuwanta sa naman sa taman di sa mga anak na supaw pohon. Basin day po dinig babas kag nasbilita basig klaro di pag makaulis buhol. Ato na pagdus buhol. Habitong silbaran dari o kanang di bitaw supaw kintahay may bata mo. Lisod basig malibata ng batas ba ko bungan kanang pakurat ni dagkong tugtog. Ja, di pun makatug. Sakto kay maliwaras ka adyo. Di naman din kaka pagang agday mga nga kay mo naman din nga ni. Moro to kasir karong adlaw karong buntaga. Okay. Kuan. Hindi talaga kong kuan.
Mangitag, bulang huy.